Mitumaw ang kagubot kagabi sa championship game sa Mandawi City Interbarangay Basketball Tournament kundiin naglinabayay og botilya sa tubig. Atong sayran ang detalye niini sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yeses, nagkalamok-lamok kining mga supporters sa makaatbang nga teams o barangay sa basketball match kagabi sa Mandawi City. Samtang dunay clarification ang City Hall, taliwa nining pangutana tungod kay ang basketball game kining mga aktibidad gihimo pipila ka adlaw na lang sa di pa ang eleksyon. Sa pagtingog na sa buzzer sa championship match sa Interbarangay Basketball Tournament sa Mandawi, didto na milanog ang lain-laing emosyon sa puno kaayo nga sports complex. Midaog ang barangay Alang-Alang batok sa barangay Paknaan sa Seniors Division o sa mga players nga nag-edad 22 pataas. Apan dungan niini ang pagpanglupad usab sa mga mineral water bottles. So sa kapunto, gibadlong sa announcer ang mga tao. Matod sa uploader sa video, wala ra hinuoy sinong bagay nga nahitabo. Na-control ra dayon ang lamok-lamok kay naay mga pulis sa venue. Hindi na ito makontrol emotion sa crowd kay murag ng daog na, murag na, it's just part of celebration po. Something like announcer, murag happy ang pika side, yung daog, and the other side that is murag something ano, bro. Wala man, actually, ang game is successful dito. Ang Mayor's Cup Interbarangay Sports Tournament gilusad niadtong Marso 9 ug ang championship sa lain-laing divisions gihimo kagahapon lang. Kay pipila ka adlaw lang kini sa di pa ang eleksyon, nakapangutana ang COMELEC kay do na may mga lagda. Walay appearance sa politiko, ikaduha, walay involved with the sportsmen of public funds intended for that very purpose. If there is man any, dapat kailangan there must be exemptions from the government on the sportsmen of Santa Cruz. Para sa certain intent nga, walay, no man involved. It's all about wellness. Anara na siya. Because in the very first place, if you look at it on the stricter side, may pamagunang basketball after election. Anong imoon maging sa election period? Isip tubag, matod sa City Administrator Attorney Jamal Kalipayan, tinuig nga kalihukan ang Mayor's Cup uban sa lain-lain pa nga mga aktibidad para sa umaabot nga fiesta sa Mandawi karong Mayo 8. Ang syudad ang migasto niini ug walay private expenses nga gigamit. Dugang sa City Hall says bukas alang sa tanan ang kining mga aktibidad sama ni atong paliga. Apan mausab ni nga nanambong sab dunay mga politiko kuno nga mitambong sa kalihukan apan giklaro sa dakbayan nga bukas man kini sa tanan kung dunay politiko man gidili man sab ang partisan activity sa sulod kay gipaninguha gyud nila nga dili masagulan og pamulitika kining maong kalihukan. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.